pakyaw nga to. Okay. Ikaw rin pag-igo nga to. Di man tayo na nag-istorya. Kinaginahin mangugo. Ikaw po, ikapod. Ikaw ang pag-igo para di ka madakan. Bakit anak, kisay driver sa to duha? Ako? Oh, nga naman ako may papresyohon kung pinapamasahin ka to litiliti. Masaki ako kuya. Asa man ka? Litiliti ko. Tilite? Oh, pila pakyaw nga to. Okay. Ikaw rin pag-igo nga to. Pag-igo ba sa may driver sa to duha? Ako? Oh, ano naman ako manim paigoon? Kay may gani nan nga ikaw mag-igo. Kay bahala ka na pila imo hatag ka to padung pakyaw nga tuglite. Ay ta, nabuang na. Ay ta, nabuang na. Ay sabi driver sa ato, ano man ako paigoon ni mo? Kay kung ako mag-igo, mubungat ko dako nga Ay, presyo. reklamo ba ko? Ano ko magreklamo? Mo gani ikaw ang gipaigo. Nakagol pag nimo ako ba ipahuna-hunaon ko pilay bayad? Problema na nimo. Daghan na nga guna-huna ako ba maguna ko bilang pamasahin akon. Mo gani te. Di man tayo na nag-istorya. Kinaginahin mangugo. Ang singgit mo ka. Kay kapoy kapon. Ikaw ang pag-igo para di ka madakan. Bakit anak, kisay driver sa to duha? Ako? Oh, nga naman ako may papresyohon kung pinapamasahin ka to litiliti. Kay pa di ka gay madakan. Kay kung babungat na ako, reklamo ka nga nung dako akong hatag. Unya ko tagaan tagag Jess, malikamo ka man pod. Okay, wait, kung may Paluwalo ba ka mag-driver? konsensya ka man. Dapat bago ka mag-driver, ha? Dapat bago ka mag-driver, kamao ka sa mga presyo, dili kay problema pa sa mga pasaheros ko man bayad. Kamao ko presyo nga to. Oh, Anak ko nga ikaw ako paiguon kung pila imo hatag nga to. Pila imo hatag nga to. Pila imo hatag nga to. kay mao gani kung tagaan tagag 10 pesos brawat makahaka. Ay nga masuko ka man. Kung di ka mo sakay, ayaw, kay na may dagang dito. Ay, wall ka pa, lumaluma ka hunong-hunong ka kaon dili tapos pag presyo pa utan dili ka maka bungat kung pila pamasahe nga tulit-tuliti. Ako, igo ko naman sa hero, te. Bag puyo ta. Sa man nimo kuya, binuang mo nang imo. Kaya lakaw kung mulakaw ka. Kaya na may dagang pasaheros nga to. May pag ikaw lang ako sa likan. Ikaw ako sa likan. Ikaw ako sa likan. Kay nga hunong-hunong ka man. Ay, para ka. Nautan ako sa imo og taon, nautan ako kung pila pamasahe at pila pakyaw nga to. Ito bag tapog kag tarong. Ikaw akong paigo, kanang masuko ka man. Ay, mo palumang driver diha nga di ka kamao presyo. Katuan ba, kung kita nga tuglay sa car. Ay ta, diha kay ani na sa idol dili. Mangita pa kog lain. Mangita nga tuglay. Ay ta, Hindi dili ko di ko mahawa diha, bahala ka. Uy ta. Ha. Hindi ka mahawa di, ikaw na drive, ako mo hawa. Kasi, ka na, kalipay na ako noon. Kalipay na ako noy. Ako drive.